mga kagay, good morning. Init na, today is Sunday, manimba miniundoy. Tanawagin Zuhang sa magawan. Sa magaw. Oops. So tanawagin Zuhang programe pinapuwag wa it. Hindi halata na meron tayong sakit no. Ay, tika lang ito mag-jacket kasi. Ang jacket magod kay gisabit-sabit dari kay. Entan. Buntaw lang po. So, kamusta ka mo diha? Manimba ta? O, di halata na sakit. Nagpagwapa ko kay sadyo mo kong mata, di naligo kong dali-dali dyan. Nakapang make up at ta. Siya ako na mag-ilis siya kay mong hapit pa na siya bayang gaba at ko na siya mag-ilis kay magkuan pa na siya amang iro. Magpakain. Grabe nagkabagod ko mga kagahi. Kaya nagdada akong tambaw kaya wala ko kainom. So, karon ko mainom. Kaya alas 8 man na naimnan. 8 tagahuang para sa palpitations sa heartbeat ba nga taas ra magug ang heart rate. Ese indiral maningan sa huang para sa palpitations. Kanang nalipay ko kay nada pinanga pareha na bitaw nga nang adjo. So last dalawa nga tablets sa kabanig. Subot pa sabot nakakuha na ta guys, naka 10 days na tag take. So, hopefully, sunod laboratory is okay na. Kanang wa na bitaw. Naglapas-lapas agad ang hormones kay grabing lapasa tudas ni Agi. Uy, grabe, taasa. Na, sana ramay nabilin sa usaka banig. Yung palit mako og 30, kay 30 may giresita. Diya, ito na nila pa yun diya. Dusag pa, kon doy be, kay matugan ko. Pusing sa gamay. Pusing sa gamay. Inom sa ako kay ag oras nagdagan. Haralamiya mo ang lipstick. Oy, kuha ni ever bilin na nga. Matte. Mga sumpay sa kinabuhi ang gipamitbit. Agkatong una na hanggiti katong propanolol. Okay ras da kaadyo makagahiwa sa jay lasa. Ag di na ganahan katong di isbengar to. Miti masul nga tap din di ko ganahan kay grabe paita. Dalabi na ganang gamay mo guzak kadyo nga di pa sa matunda jo mamurabog masangit pas sa mga dari-dari. Pait kaadyo. Hana lamang buhaton hang daghan nag-inom og tubig. So, let's go mga kagahi. Musimba sa ako mga kagahi. Kita rata later. So amang biyahe mga kagay 10 minutes padung simbahan. Pero dali ra magbiyahe da Aris Bukid kay wa may traffic. Anja simentado na pag among agianan. Mao ni merkado wa pa kadyo tawo og Domingo tabo dari. Ja karon kay pagtanan na sang white kay bright man kadyo nga pagkapuwa. So ato ang repair arong mo dark gamay. Mura grabing lamdaga ra kaadyo. Banbaon man pug dari laing color nga lipstick. Natag ning ATM ning lipstick kaning bibilin bitaw nga crayon na di ba ning dark siya gamay kay mura grabing ka bright ra kaadyo. Sa jo pa man gidrap ra man kung undoy dari kay maligo pa man to siya. Na makakuri-kuri pa ta sa tang naong. Nanibag ko sa buhok nasa di ko magbagan ang ibutangan ng white ka bright ram din kadyo ang ibutangan og kuan babang ba kuan bintaha na manghiso po ko mga kagay murag kagkag ning tumoy sa ahang buhok dry ning ang buhok ang gamit Vitris mao man ang hiso jud sa una pas nagtrabaho pa ko sa SM naanad na ko na ni kay mo angay mapugod kay mahipos magsipag ang buhok pero pwede ragad paglubi ang problema lamang nagputi-puti pag imong mas sa buntag sugod na among service pasalamatan gud sa Ginoo kay wa sa Ginoo sang kinabuhi wala mag-asa ko karon puniton way siguro patay na ko mga kagahi kay kadto ra mong nasakit ko pagka 2019 bigay jud ko mamatay na ko Ginoo ra gad jang gikapitan didto ato nga jud ko ikaduhang kinabuhi mo ni jang gihatag na karon paning gamiton para ma-place siya. A few moments later. Hi, Flor! Hi, guys! Nalipay ko mga kagay pag uli nas bagi kasimba gibisita kong Ate Lilian. Mubalik na pud si Japan naan sabi ning bajiha mura maghihimurang nataraning Japan. Tan kaagyo ni sa ate guys. Gidadaan pagkadumig pasalubong i-subscribe din jud jang channel Lilian Life in Japan. Mo ni jang mga gasa na pero wa pa ka vlog karon kay di amalagis bukid hinay mag-signal atus ila mas hinay pa diri sa amo sang Lilian si Padir da ari kay mangisnak man si jag mga alas 2 sa hapon. Ang gipangutanag mangisnak ba siya busog pa man kuno siya. Kay dugay man na ni udto na siya mga hapit na mo alauna. By the way mga kagay share na hanin jud ning hang dress. Hinatag ning mamuna borki ni Aisa. Sa karon kay wa mas esa maano do
nga ni katas mo tuning nga mi baylo ira ni ang sanina mi katong gisuot ni sa pagkoronasyon apo tong sanina nga wa pa putun ha masuot kadi mabugo mo angay makita gang ilog mo to ni angay man si ja baylo mi sa ganahan kad sa kong mga kagahi arang lami ag tila gikan panig Germany mo nang bisag pila na ko ka oras na uli gikan sa simbahan aw di pa ko ganahan mag-ilis yan ay mga dress ang ganahan balag mo yun sila gakalab-kalab ko basta komportable ko so pasalamat ko daring mamuna og naisa. Ug salamat tay pud sa Vanas Gift Shop kay si Jami naghatag datong sanina hanggi baylo daani. Mura biso kong nagiring daani kini angay gazugos ang dress karon. O lima pagatang baby pump. Isang buwan na laman mga kagahi nanas ninja pohon by God's grace. Dere buko dare ipakita ninyo mga kagahi. Ag igagaw ni Undoy nanganak naman das ni aging buwan. Dere ma extra nga diaper di isa na laman panggihatag na tulo ka buok na nagpasalamat sa kukazo ni kay di na ko mopalit. Sa kitagaan po ko ni og evening primrose. Hindi man nagdok umutungtong na kog 9 months mainom na kuno kog ngana. Kaluoy ba en taon ni kabang uy murag nagpasan og sa kasakong problema. Pero may taon ning nakautang. Mao jud ni jang nawang mga kagahi mga unmi kaluoy-luoy. Unsa na sila pakanan og mahuman nami. Arang pa dyan ang hilak mga kagay katong gitigbas ni sus grabe jud nang sakita sang daghan datong panahona. Hi mga kagahi, the next morning na karon. Ako ka vlog naghapon kay na busy pug ko daghan pug ko gikuri-kuri. Dako sa karsada ga walking ko. Si Undoy ning sadug uli. Naluoy ko dadto ni kay gikawat ag baboy ni mama. Das naging adlaw agam ang silingan gikawat pug ilang hinuktan nga labojo nga kanang murag mahalon mo itong labujo arasa karon naluoy kong mama kay naghila ko no to ikawat og ilahang baboy mga 30 ka kilos na nang gawas na pug makawatan dari nakahiring siguro sila nga wa na mi didto sa bay gaba so basig uli na laman mi didto kay basig kawatan po nga mga gamit didto grabe mga kawatan ron nang gawas na po dya 5 ka baboy na gikawat grabe naman pong bagaas na wa magrabe konsensya wa pa ba wow si jang kagalingan nga hilabot si jag nga ng mga butanga nga 5 ka 30 kilos na pila na to mahal pa jag baboy ron ako naluoy lamang ko kay mag birthday ra pa jag mamang Undoy mo no ijang binirthdayan gikawat manog ijang baboy ijang tampot nung ginansya sa ijang pagpanindag sudan nang himasin in town putos jag buhi-buhi nagikawat raman daes mga manunuway boy mga batasag mga kagwang naluoy jud in town ko gapos man tut under jang FB nya ikawat nga karon pa po ko kahibaw ora putos jang gadali-dali ug uli duwi laman in tampos mama by the way mga kagay di ara gatong gidasmagan o nauli naman ni noon pero grabing gaba lagi amo ara ning pagapahan puhog makapanganak nako. Di pa mata pwede magasugasto karon. Kaya katuraman pong pag-uli dana o pagpalit og suga bag umay gisagot sa nakabangga. Pero napangat gud ko kay harang hamisa ba na kaadyo. Nimis pa ba sa kaadyo dapita. Pero sag dinaraman basin daig maka grasya ta sunog maka anak nako. Paadyo ra ni nato terning palami ag panit para lami pud isuroy-suroy. Na ay nagkuan tubag-tubag ag nang gichinso daghan ka adyo sakpan nagilak si mama nay sa malukod adyo bisag ako gud hindi na kuduguran na kay dako na gud balik jaon na to ni jaja pagpalit na to baktin pa to bawo gin sa nila giblatir siguro nila ako kay bawo ipa survey bas mga silinganan kay silingan ra gud kay bawo dana kay di man nagilahang ad kita awan nang di ba ka joy nga kuan oh kanang mga silingan ra may nakahibaw desli agi pri kawat pud ag manok ni silingan ra pud ni dadto sa gunso na nay basi kawaton pa nang atong kabang ug pandan ay mugan sa kanay nagkuan makakaha nihiluan ba daan abi kog na magluto na ka ara sa ba kay na nagsinsus babaw na nas mo to oh luoy naman ka adto mariinday luoy kaadyo. Aksyon doy ang tawagan di man makontak basig nagkuan sila basig kita to. Basin ug ilang gipablatter ba sa kuan karong basig nakaikis ra baon sa ba. Di posible pug mo ikid to sa ad kay nako mag-ad. Basi nangita to sa silinganan ba? Baw. Ugwa magubag-ad kawat na dito. Kawat lagi to. Aman magubad di wag ilang adligon kay siminto. Gawa sa ato dali sa una magkabuhi katong baboy. Oh, may klaro katong ad pila nakababoy gibuhi din ang ara nila. Wajud to. Gino naman tigo na ng ilang kawatan. Grabe oy batasan. Sugmat na mga kawatan.
Dengan bilis mga bawa kan mga adik siguro mga pareho. Huh. Di sa kalisdanan buti pus panahon pagkatasana biti. Pero grabe di siguro pud na kay og katasana kanay og imong kawatan kanal pang basic nga kanon katubaboy man kawatan din ang hustler. No. Oo, kawatan mo din. Na dyan kawatan din nga expert. Yan sa kanila na nga wa mo kuno ni iwik, wa mo kuno sila makadungog ni ning iwik. Nadyo naman pod. Huwag may Wa ko silingan. kay bawog asang ara sure ba ko aw wa ko ka sure og ad ba na mo katong nasa mong bayan gawag katong Sila ba? tus lain ba nga ad ug ad ba dito sila lula. Kaya na pa asa Na, na. na pwede kang ad. Mga batasan, mga manunuway. O ba bang hubag ng lisik, mga kawatan. Grabe na po mga kawatan. Maadlok, maawas. Baga, yung mga naong.